Bagong peso uno kani. Tinola. Muna guys akong nga tinola. Sap-sap. Ya, sap-sap. Kani guys. Nya ipon-ipon. Ako ni uno guys. Ang uno ko guys, ang uno. Kara unya. Uno guys, i-arrange guys. Ang matarong kong arrange. Kaya may ganun guys, kaya ang isla karon guys, nimbrato na. Ang kilo ani guys, 150. Yan na guys, 80 kilo, tunga ang ipalit mo na siya. Masib ka, 80. Natunga, balik sigwito sa tunga. Yan na guys, ang kilo 100, tunga ka po ni guys. Ang gani guys, baka, buko sa baka, 250 ang kilo. Yan na guys, muna guys. Ang damon ko yung daan guys. Ang damon ako daan. So guys,